kita nini tibok nga mensahe maugyod ang una kita usa ka makasasala nga giluwas sa Ginoo. Usa ka makasasala nga gikaluy-an sa Ginoo. Sa laing pagkasulti kita gihigugma gyud unas Ginoo. Tungod ana ang Ginoo nagdani nato. Sumala sa Jeremias 31:3 ingon atong Dios, ingon ang Ginoo, oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Naata, naluwas ta, nahimutang magtotoo, kay gidanita sa gugmas Ginoo. O uban sa iyang mahigugmaong kalulot, iyatang ginani busa nangaluwas ta. Tungkol niya na ang Diyos o ang Ginoo naghatag nato sa pagtuo aron nga kita mutuo ug mudawat kaniya. Sa diya nga mutuo ug mudawat kaniya, kini nga pagtuo ug pagdawat niya magadala nato sa pagka-attract, dani sa pagkatahom sa Ginoo ug mahigugma ta niya. Sa Isaiah 53 gipadayag ang Dios ang Ginoo way katahom sa gawas. Dili sa tilunghaon, ubos kaayo ang iyang status. Pero kita nga mga magtotoo, dunay nakita nato nga pananahon, dunay nakita nato sa sulod nato nadanita sa katahom sa atong Ginoo. Nadanita giunsa ta niya pag-atiman o pag-alagad. Mumanggay na diya sa bagong tugon atong makita sa diya nga Ginoo magtawag siyang tinunan, kahibulungan, katingalahan. Pag ingon niya sunod kanako ang mga tinunan musunod dayon nila. Niya. Nga naman nga musunod man niya, tukin attract sila sa katahom sa atong Ginoo. O, busa sa atong awit, permirong awit, Jesus Lord, I'm captured by thy beauty. Tinuod ba ka nga nakakita sa katahom sa Ginoo? Really ba ka kita? Tinuod ba kita nga nadani sa iyang katahom? Sa diya nga madanitas katahom sa Ginoo, mahigugma dayon taniya. O kini nga maghigugma sa hilabihan gayod. Nga bisan pa ang labing mahal nga bili. Nga naa nato. Ato pag yung ikatugyan o ikahalad nga na niya. Praise the Lord. Hallelujah. Andam ta nga mubayag bili aron kita mualagad gana sa Ginoo. Busa human sa pagtuo dayon higugma ta niya ikatulong nga butang mualagad ta diha niya. Diha sa atong pagalagad niya wa ta magalagad sa atong kaugalingon. Kinahanglan maminaw ta o nga na niya dayon sugot ta sumala sa iyang pagpamulong diri nato. Nagpasabot, dili ta mag-alagad sa atong kaugalingon. Kinalan nakita nato ang revelation ng panadiyag sa tinguha sa kasing-kasing sa Dios. Aron ta makaalagad sa hustong pag-alagad. Usa kon ato ning kuanon karon ato ni pahimuslan nga outline mo ni sulod. Mo ni naa sa atong outline. O kini nga outline nagpadayon gyud sa function, kagamitan no sa mga igsoong babae diha sa Iglesianong kinabuhi. Ang mga sisters kon mga igsoong babae dako kayo kagamitan. Muna ang Ginoo wala maghatag og pagtagad sa mga sisters, kundi naghatag siya dakong pagtagad sa mga sisters sukad pa sa iyang pagpangalagad. No, ang atong Ginoo nang alagad sulod sa tulo ka tuig ug tunga diha sa iyang tawhanong pagpangalagad. Although sa iyang sa iyang pagpakatao wala kay gigisguti unsay iyang nahimo og nabuhat, pero sugod sa iyang pagpangalagad na ayo gyud og detalye gipadayag diha sa upat ka mga ebanghelyo. Ug atong nakita nga diha siyang pagpangalagad dako kaayog kagamitan ang mga sisters. Iyag yung gitagad ug dakong pagtagad ang mga sisters. Gani dito sa Bethany nga nagulag sa usa ka balay nga nagulagway sa iglesia atong makita dunay tulo dito, no? Doon na dito si Martha,
tuwa dito si Maria, ug tuwa dito si Lazaro. Asa may daghan, babae, lalaki. Oh, di ato makita nga dito ni atong sa iglesiyahanong kinabuhi nato, mas daghan, mas dako ang kagamitan sa mga sisters kaysa mga brothers. So, di niya ito makita mga igsoon nga diya siyang pagpangalagad. Gihatagan niya dako gid nga pagpangatiman, dako nga pagtagad ang mga sisters. Ato ning tanahon ro no, aron masayod ta unsay atong function, unsay atong kagamitan diya sa iglesia. Gikinahanglan kayo ang function sa mga sisters alang sa pagtukod sa lawas ni Kristo. Kung dili ta makapunction sumalas ng function, dako kayo kakulangon. Dili kayo mahimayaon ng iglesia kung ang mga sisters dili magpagamit sa Ginoo. Busa karon mga igsoon ning kabuntagon, salamat sa Ginoo nga gihatagan ta niya og kahigayunan nga doon na niini nga panakatigom para nga makapahimulos ta sa kadato sa Ginoo, labi na nato mga sisters, kalabot sa itong pangsyon diha sa iglesiyanong kinabuhi. Sa introduction nining outline, doon ako'y notes, nga gikan gyud sa kinutlo sa Life Study of Exodus Message 4. Ingon dito, ang basahon sa Exodus, nagpadayag gayud sa matang sa mga tao, nga iyang gamiton alang sa pagtuman sa iyang justo nga pamatigayon o pagtuman sa iyang walay katapusan nga tuyo. Nagkinahanglan siyang tao nga iyang magamit. Pero unsang mata nga mas tao nga iyang magamit? Kita nga mga sisters, magamit tas Ginoo. Oh. Papan, unsa mang mata nga no, sa atong pagkahimo nga magalamiton sa Ginoo. Gani nga, giingon dito sa ato ang ang upan siguro nakaagina sa ilang sisters meeting nga gingon dito, the female life, ang kinabuhi sa babae is useful. Oh, alang sa pagtuman sa walay katapusang tuyo sa Dios. Gipadayag na dito sa basahon sa Exodo sa pagsugod unsa man ning female life. Makita nato ang nag-andam alang sa pagluwas sa katawan sa Israel, gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, mao ang female life. Kinsa man nga female life? Una, mao ang iyang inahan. Ikadua, ang iyang igsuon nga babae. Ang ikatulo, mao katong duha ka midwife, nga si Sipra o si Pua. Ang ikaupat, mao to ang anak ni nga babae ni Paraon. Kining tanan mo'y nag-andam sa galamiton. No, alang sa usa ka galamiton sa mahimong savior sa katawan sa Israel, nga maluwas ang katawan sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto aron makatukod og puloy-anan sa Dios nga mao ang tabernakulo diin didtong dapita makasimba sila og makaalagad sa Dios. So, unsa may gigamit? Female life. Kinabuhi sa babae. Busa,